Nagabot na ko na sila. Okay. So, si Brother Ardel or Brother Diego, which of kinsa mo una? Okay. Brother Ardel, ang liko nga magdidibate sa Iglesia ni Cristo. Oy, debate sa Maayong gabi sa tanan, maayong gabi, Brother J. Ang dugay-dugay, marang gimingaw man tanin mo. Mao gyud. Ako pag gimingaw na pud nimo. Magdola gid yung mga tao nga aron dire. Mo lang gyapon, nangako mo tanan informasyon lang gyapon. So inyong katugod pagtubag kami mo tanan lang. Na magugugi pangutana nga mga Catholic faith defender. Pero diskontento ko silang tubag basig sa imong tubag makontento ko karon. Si Kristo ba brad sa Biblia? Biblia, nagtudlo ba yun siya sa mga tao? Ilago ninyo ako ang matuod na Diyos. Nagtudlo. Si Kristo mismo? Kung sa kasitas? Kung na kayo mabasa. Wala ka, hindi mo pa humutubag ka. Adi, una ko mabasa to ka. Wala ko maniri para mag-kondisyon. Hindi lang ko diri para mamuta na. Gani, oh. Moderator. So, katungod po na ko ang tawag ng mga kondisyon, edi ko gusto nga magbasa ko dito mag-abot. Ang tumong og tinguhan ako din ang pagtuklas nilo aron pagkumbinsi ko nimo. Pag di na ko mabasa, ako yung angkon nga bakakon ko. Pag mabasa na ko, angkon ka nga bakakon na inyong pundok. Okay. So, dapat challenge accepted. Nabay tulong Diyos. okay. Ang atong pamagi nyo ay symposium, or mixed up with argumentation. Actually, sir, Argumentation ang nagatag og kondisyon ng atong speaker. Kaya di siya gustong may taas. Direct to the point. Kung magkabasa siya, dawaton pa rin mo direct. Ang ako, informasyon na isa. ay, dili. Hindi mo masuot lang yung tanah. Hindi mo dahil yan ang mag-istorya Dili, ko. Mr. Inyo haling programa. Mr. Ibitan mo kinsa mo tan, di mo tan ako. Wala ka man nito ba kondisyonan ko nimo. Wala man ko nagkuan po Brad Arnel nga si imo harap po na kondisyon. Kaya kung di na ko mabasa, ako mamakon sa tuwa bakato ng katoliko. Wala ba ko dawa mo kumiumpag? Nangutana ko informasyon na kang tawa ko. Programa ninyo Dili. Ano ba? Dili mo may pagkunong Lagi. Moderator, please. Ang tumong og tinguha na to dinhi mao ang pagtug-an sa Ginoo ug ang pag-ilas sa bakang. Og nagtuod jud ko na ang inyong pagtulon-an nagtuo mo nga si Kristo dili Dios. Nya kami po nagtudlo po nga si Kristo Dios. Okay. Ang imong pangutanan ako naabay mabasa sa Biblia nga nanudlo si Kristo nga ako ang Dios. Okay. Moderators view. Tagan na ito, o klaro, pangutana, ang atong ting pangutana, o mutubag ang atong speaker. Sa klaro speaker, o pangutana sa okay. Madami na ko pangutana. Alagi. Pangutana lang ko na mabasa. Ako po Nga si Yesu Kristo, itugaan niya sa mga tao nga siya gud ang ilon nga matuod nga Dios. Maala sa kasulatan dili mo ha. na. O sige, mas maayo, Ari, mali ka. nangutana man kanako, sige tubag talaga. Palingog na. Ang pagpangayo nimo karon lahi na ng istorya. Ate, mutugan Kung ka. ipabasa gyud nimo sa kuha. Kung ipabasa gyud nimo sa kuha, lahi na gyud ang istorya kay nangutana ra man ka. Naama ko mabasa ingon ko na. Unya pagkauman ambi. Asa man imong mabasa? So lahi na ng istorya. So ako ang karon nagaan ang kondisyon. Kung pananglitan mabasa nako. Brad, Magkatoliko kay balik. dili mo gina mo programa, Brad. Kay kung dili na ako mabasa, ako'y mag-iglesia ng Kristo. Nagrespeto ka nimo. Pag-iyon mo ni sa kung sa kasitas. Ugali mo tao. Ha? Oy. Kung sa kasitas? Panuod sa wan. Sige daw. Kung sa Biblia. Sa Biblia. O, di mo sa kasitas. Kung sa klase ka Biblia na. Kung sa Biblia? Oo. Una na yung basa. Sige daw. San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 50. Hindi daw, matuod pa ka Diyos yan. O, tanawa ni. Bumabasa lagi na ako, ang kono ni mo nga ang iglesia ni Kristo sa'yo. Brad, dili mo ko din. Hadlo! Ang sinuga ako ikaw. Dili! Nga naman, informasyon na lang ginilo. Matong mo na yung mga tanong mong tawag ka. Brad. Kay kung nahadlo Moderator, di ka lang pumunta natin yan eh. Brad. Kay kung nahadlo Kalong liko akong gipunta ni Brad. Bugya pa rin style ni mo. Kay kung nahadlo ka pa, Brad. Hindi ko mahal ko ng mga tawag ko. Informasyon lang. Kay kung nahadlo mong programa ninyo ni. Okay. Nangibitan mo tao kasi mo. Brad. Pumunta na ako. Una, di ba sa? Kalipay tayo na. Brad. Kaya kung nahadlok pa ko, Brad, ito ang kondisyonan. The fact, anong ikondisyonan ta ka, ikaw mo yung nahadlok, hindi ka musugol.
Okay. Ano dili man na, dili lalis dili ang programa ba namong dili. Ang point din karon ang pagtug-an sa tinuod. Imo na gani ko nimo nga naa ka nabasa. Basa. Ay, nagulat. Yaman na akong sitas. San Marcos 6:50. O, dahil ng istorya. Kung mabasahon ko nimo, so kung naa ka nabasa, admitahon nimong baka ka Iglesia ni Cristo? Mr. Moderator. Mr. Okay, Moderator. excuse me, ha? So, informasyon ang gimayo, ha? Informasyon ang gimayo, ha? Sulod sa pangutana nga, Sir. basa nga, Si Cristo matuog na Diyos. Wala makakasagot. si Cristo ilhon nga siya, Nagpailan din siya, sir. Na Diyos siya. Mabasa, ha? Nabay mabasa nga si Cristo nagtudlo nga siya ilhon nga siya matod. Naa. Okay, na. Malinaw. Kaya pagsuko niya na ako nga basahon, hindi na napangtana, suko na na. Kay suko man na, karon, Mr. Moderator, kay suko man na, tagaan ako sa kondisyon. Para mabasa. Para magkaalaman, kinsay na magkakailan mo. Wata ang kondisyon. Tawata! O basahon ang Marcos 6, versikulo 50 nga adunay kondisyon. Kung mabasa, bakakon ang Iglesia ni Cristo. Kung Okay. mabasa, Dawat. Sige kay ko Ikaw ang basahon. Brad. Sige kay ko na. Nakadiri o. Espiritu. Ay, Ang bakila niya kanino. Kaya nang nang-inform lang ko nimo. Di pa kondisyon pa. Sige na, Brad. Ano minin, Mr. Moderator? So, wala, pupunta natin gali. Basta hindi mo kaya na. Di mo dawat. Ilandi ka di mo dawat. Dawatan na. okay. Wala na yung moderator para maging challenge nimo. Sige. Ang ako nang Ikibasa. ko ba impormasyon na Ikibasa. Ikaw basahan na. Ikibasa. Palawa. Daghan na kayo mo. Basa ka. Si Cristo mismo nagsote matuod ka na Diyos. Excuse. Daw. So ba, yung bulan na to. Ito na yung tinuod mo. May insulting mo sila. Para ka di mga tao makaibalo. Inyuhan yung programa doon sa moderator. Wala mo kung manito rin maging challenge ko. Muna ilisod Ano pa. yung gitar mo mga tao? Sa tinuod na ganin, mga buta. Oh, Next question. Di mo dawat sa kondisyon. Basa daw. Kung sa may yuyunan sa katawan, adunay kondisyon o wala? Kondisyon! Adunay kondisyon. Basahon lang ko! Sa maninin. Pwede ako ibasa! Proceed to next question or... Ha? Saman. Basa. Sir, murag na mo back up na Iglesia ni Cristo kasi may basa. Morning pa, morning Iglesia ni Cristo, adunay tulong ka bersikulo. Okay? Asa naman ito ba namin? Nangawan. Sige. Ang basahon na, Kompleto. size 50 sa 1. Uy, Mateo! Marcos! Malipong na. Marcos! San Marcos. Marcos 6. Tagin mo oh. Mali naman! Marcos 6. Versikulo 50. Si Cristo nagkaila. Siya, tulungan siya. Noon nga Diyos. Mr. Moderator, masig magkaiwan ang katawhan na hindi ko kasahon. Kita man ko mga katoliko, manikamo tao explain, pagsagot. Unya, nagkabalo man yun ta, musugotag sa dili, ang ilang pagtulungan na agamot na sa ilang mga tanlag, sa ilang mga kalag. Nga, ang gusto din nila, mabasa yun letra por letra. Nilisod kaayo nga ang usa ka ebidensya sa korte bitaw. Pag mo present ang ebidensya, duha kay kapaingnan mo angkon ang defense or ang tawag ng prosecution. Nga pili sila o dili before na i-present ang ebidensya. So mauna karon i-present ako ang tawag anang ebidensya provided nga mo angkon
sila ng bot-bot ang ilahang pundok. Kaya ingon ba ako nga, kung di na ako mabasa, ako yung mga akong katolikong bot-boton. Pero pag mabasa na ako, angkol sila bot-boton sila. Mr. Speaker, Yes po. kung hindi nila nato gamitin ng pulo ng putput, Bakakon. ino na nato, lahi lang ang ilang pakto. Lahi Po. lang ang pagsabot. Pero listen na sir, kay okay na akong termino para nila. Lahi lang ang ilang pagsabot. So lahi lang. Lahi lang ang ilang pagsabot. Sige po, next question. Brother Arnel. So, Osbo, dili ka siya hatag kondisyon nga putput mo. Buhatag lang siya. Buhatag lang siya kondisyon nga lahi ang inyong pagsabot. Dula ko mag-iani para mag-kondisyon. Karon nakita man nato ang mga tao nagpaabot wala may ban. Mubalik ko kay putana. Sugod Ayaw tawag ay pasigili ang mga tao, kay nisulti ang mga tao nga basahon na to nga naay kondisyon. Uli ako din Nabigay mo nga Vox Populi, Vox Dei. Ako, Ma'am The voice of the people is the voice of God. Ako, So nitiyo na ang mga tao nga basahon na naay kondisyon, yung reklamo ka. Ako magkatungod Brad. Sige, hindi mo makatungod, hindi mo natatawakan ng makatungod. Next question. Freedom of religion, freedom of speech. Diba? Malumagana. O laing pangutana. Para naman makapit ito ng mga tao. Sige, next Oh, question. di ba siya makabot dito kaya mo kondisyon man ka. Sunod ako pangutana. Sa Juan Kapitulo 17, versikulo 1, kuma 3. Kinsa man yun ang gipailan ni Kristong matuod nga Diyos diha. Oh, San mo nga? bila. Juan Kapitulo 17, versikulo 1, kuma 3. Kinsa man yun ang gipailan niyo nga matuod nga Diyos diha. Oh, pila. Ginaw, tugan ka bas dinuot. Sanay sitas ha? Di, matubag na ko ba? Matubag na ko. Ha? Okay. Wala gipailan ni Kristo ang iyang kaugalingon anak nga panahon nga matuod siya nga Diyos kay ang iyang mission pagpaila mahitungod sa iyang amahan. Pero it does not follow nga dili siya matuod nga Diyos. Okay. So, klaro na to. Magpaila si Kristo na Sa kanang kasita, sir. Sa kanang kasitas, wala niya gipaila niya ang iyang kaugalingon tungod kay ang iyang trabaho, iyang ipaila ang iyang amahan. Pero it does not follow nga dili na siya matuod nga Diyos. Okay. So, 1:17, nagpaila lang siya sa iyang amahan. Yes. Okay. So, ginawat ni mo Brad, nga ang gipailan ni Kristo, unda record kayo ang bugtong matuod nga Diyos ang amahan. Wrong. Oh, record ka, nasa Biblia na. Ipailan ni Kristo sa San Juan 17:1-3 nga naay bugtong Dios nga amahan. Kay sumala pa ni San Juan gyapon si Kristo bugtong Dios nga anak. Dawaton lagi ni mo sa 17:3, wala pa Ano diha naman kasi si 1:3 nga ang Biblia dili na Kristo 1:3. Ano, bro? Pagkasa ng utana. Ito ba nagamit ka? Sa diya sa 17:3, kinsa ni pailan nga bugtong matuod nga Diyos. Ipailan ni Kristo nga ang amahan bugtong amahan nga Dios. Salamat, Brad. Pero wala nagpasabot nga ang amahan lang ang Dios. Sunod pong utana. Ay isa. Wala nagpasabot ng amahan lang Dios. Kaya ang anak bugtong anak nga Dios man. Papala. Excuse me. Kaya ako mo dito. Klaro pa. So, Word was with God and the word was Di, mali ang imuhang tawag ka ng kailangan si Kristo sa iyang Sir, amahan. ang akong tubag simple. Diha sa San Juan 17:1-3, si Kristo nagpaila sa iyang amahan nga bugtong amahan na Diyos. Wala kiingon dito nga siya lang ang Diyos. Kung may mabasa ko nga si Brad, ang nakasulat klaro John, kayo. ano, John? Amahan! Ang mga tao, makailakan nimo. Sa kabugtong matuod nga Diyos. Oh! Oh, kung sa Kristo. Oh! Ang Jesus na yung sinuko. O kaya sa mga sinugo? On the record, Lagi, sinuko. kaya unsa man pagkailan ni Kristo ka sinugo? Sa mga Biblia, basaho na to. Ikaw naman yung Yeah. utana, moderator. Ono 18, wala pagayoy tao nakakita sa Diyos ang bugtong anak na Diyos. Sino man Pinangkat tayo sa amahan. Manatili magkamo ato sa anak kagana kung panahon akong tawag. Ang amahan ba itublo? Mr. Moderator, tawag anang ang iyang imuon magod putol-putulon eh. Para dili siya tawag anang makuan eh. Ang gibutan niya sa 17:1-3, gipailan niya nga ang amahan, bugtong amahan na Diyos. Kaya ang nagpaila, mamatayon og kang Kristo nga imong sinugo, giun sa man pagpaila si Kristo. Isip sinugo. Giun sa pagpaila. Sumala sa Biblia, sa Juan gihapon, bugtong anak na Diyos. Ito pa ang bata. Oh, Kung may tubag
Wala yung problema. Okay na. Ay, Katoliko na ni Gamay. Ako papagan. Next question. Follow up na kapangutana. Kay gidawat man din mo na nakasulat nga giingon ni Kristo ang bugtong matuod nga Dios ang amahan. Tepa. Dili na mao itawag ana nakasulat dias 17:1 o 17:3. Wala na karikulo Dili ay ayaw tawag anong lubag-lubagang ang nakasulat. Ay basta ako lang. Gipailalang ni Kristo nga naay bugtong amahan nga Dios. Okay, so na pangutana. Tepa. Gipailan ni Kristo nga naay bugtong amahan nga Dios. Kaya ang nagpailan po ni iluhon po usab katong iyang gisugo iluhon po. Mo ba to niyo mo kanina pag ingon niya nga bugtong amahan nga Dios ang amahan, bugtong amahan nga Dios, it does not follow kung wala ipatalan. So pila may mong Dios ba? Pila may. San Juan 10:30 ako ang amahan o sara. Kinsa man ang amahan o ang anak? Unsa man ang Ang iyong bugtong matuod nga Dios. Ang gipailan ni Kristo bugtong matuod ang amahan. ang Ikaw. akong bugtong matod nga Dios, ang amahan anak o Espiritu Santo. O kinsa insakto nimo? Ikaw si Kristo. Ang Biblia mo isakto. Sige daw basahan nagtud. Kung na kayo basa. Nagtud si Kristo nga Wala ang ka! Wala ka! Sige daw. Basa daw. Kain ako gikondisyon na po ni Ron. Kondisyon ang taka. Kung na kayo basa. Makakul ka! Kaduhana. Sige. Okay, so before sa dili nato masolban ang tulo ka persona sa usa ka Dios, ibalik nato ang klaro. Sa 1:17:3, buk Dios ama buktong ama nga Dios. 18:18 Bugtong anak na Diyos. buktong anak nga Dios. Buktong ama nga Dios. Napoy bugtong anak na Diyos. Buktong anak nga Dios. 18. Okay. Okay, karon sir, iya akong tawagan ng babasahon na po, gisugo na po ko niya. Lahi ng pagpangutana o pagsugo, gisugo na po ko niya nga akong anak ko daw ang basahon. Tagaan na po na ko sa kondisyon. Alright! Dumato na! Halatangan ninyo. Kondisyon na. Hadlok na po! Ano lagi ni programa? Hadlok na sa! Mga bitaw ang mga programa na ako sa tungkol sa buhatan ng kondisyon. Kadamputan ako. Si Kristo ba nagtulong ang ama anak sa to sa kamatod nga Dios? Yes! Sana. Ako na lagi. Wala ka makita. May kondisyon na. Ako na lagi. Ako nga nililig kondisyon. Kung informasyon akong tuyo. Nag-ilood ang Information at the same time, I will give you condition. Pag di na ko mabasa, ako yung akong magakon ko. Itra-equal ba? Information with condition. Kinang Biblia nga akong gamiton is the voice na Biblia. Step into the story of Scripture nga gipagawa sa Iglesia Bible Society, Thomas Nelson, 1798. Sige. Kung naa kayo mabasa, bihagay na lang ta. Si Kristo mismo nag-iwan. Ano na? Sa to. Usa kamatod. Bihagay na lang ta. Pag dili na ako mabasa, ako'y muubal yung mag-ilisa ni Kristo ko. Ayaw na Brad. Yan Pag naman. mabasa na ako, magkatoliko ka. Ayaw na Brad. Mga Brad. Diba? Ang aming Informasyon lang ako dali. Ibali na ko kay Butana kay Brad. Director. magba ang among programa kung mahimo na kong iglesia ni Kristo. Hindi ka pwede sa Pero, pag ikaw ang mahimong katoliko, mali ko na among programa. Okay. Sa magiging mo kami tugas tinoon. Ay, tinood lagi. Oh, ito ka na. Ito ka na ko tinood. Sige daw. So, pag matug ka na ko tinood, maangkong ka, maangkong ka. Sige daw. Naabay Kaya kung araw na, tinood o bakat. Eh, kung tinood, kanina ni ko. Brad, duhara man na vlog, tinood o bakat. Pag naay tinood, nabi na bakat. Itong am na kong tinood, so ang kuno nilang bakat na, imo. Hindi yapon mo dawat, ang log yapon. Sige, next question, Mr. Rodrigo. Hindi mo na ito puso, di ba siya dugo? Dahil kung tala, sa Tibok, Pilipinas, giila ang Iglesia ni Cristo, nga tinuod ang Iglesia, pagkaroon ng Iglesia mo ba? Pero, abin mo, sir, ganang tawag ang kondisyon ng ginagawa, kaya posible mo itong amin na sa ministro, ng ilang stadihan ba? Kung asa na na kalibro na ko gibasa. Muna nga, mas maayo na ba ilang stadihan, basta nakabihag na ko. Sige, masing mamalit pa. Sige, sir. Next question na yun. Kabay, lahat, di pangutana. Jake!
Dili na makita. Dili na makita dire. Dili na ta. Wajas. Hindi na makita dito. May gabi na itong tanan. Basta ka lang haya, pangutana. Basta yung komentaryo ka. Sige. Pagkawan, mangutan ako. Tara. Zoom na to naron. Saan eh? Opo ka na sila kay Musopon. Hindi sila mamupasok. Okay, usa ka versikulo is in premise. Pangutana base sa iyang ibasa. Una ko mangutan mo, basa lang kung isa ka bersikulo. Nabasa na. Pinadayag 21:8. Apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuohon o sa mga malaway alang sa mga mamumuno original o sa mga makihilawason o sa mga lumayan o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos o sa tanang mga bakakon ang ilang bahin ang paghiadto sa linaw nga nagasilaog nga kalayo o kasopre mao ang ikaduhang kamatayon period. Unsay pangutana? Ang gisgutan dili bakakon. Unsay pangutana? Si Manalo baka kung dako na. Kailang mutugan yung tagtarong. Si Ang Manalo pangutana baka. mo ni. Ha? Unsa gayud ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia? Na, patay ka. Pangutana tubag. Kabuha ka karon. Ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia, simbahan o niya si Manalo na makak nagtukod og iyang simbahan iyang gipasangan kang Kristo. Bakakon anak siyawa na. Ako amigo dismayado na. Nangutana lang ko. Nag-inter-interest ang Manalo. Dili ako na ang Ay, gipakapinan. alagang gato ni Brad. Brad, ako ang gipakapinan kay para masayod ka ba? Oh, para Si masayod. Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan. Unya ang gibuhat ni Manalo nagtukod pud sa iya iyang gipasangin lang si Kristo. Di ba kakon? Nagkisami amahan sa bakak ang yawa si Manalo anak ikaw ang apo. Uy, grabe. No chill. Oh, ay ito problema. Kinsa may tama? Biblia o ikaw? Si Manalo, kitubag lang ni Manalo. Eh, Ang kitubag mutubag na ko? Mutubag na ko? Kisay sakto, kisay tama. Ikaw ang Biblia. Nahimo kong tama tungod sa pagbasa o paghatag o pagsabot sa Biblia tungod sa gitudlo sa matuod nga iglesia. Sa ato ba sayop ang Biblia? Ikaw Kay tama. managani ko nga nahimo kong tama tungod kay gitagaan ko isa itong pagsabot sa matuod iglesia sa Biblia. Nanay, tama imong utok. Aduh May mini gabi, Mr. may gabi. Moderator. Nala. Aduh mini Mr. Moderator unsa man desperado ka na? Oo. Personal ka na? Wala na, desperado na ka. Ani ikaw may desperado. Oh, nga mo ingong mga tama ka sa Biblia. Ikaw man lang tama ko sa Biblia. Ingong Wala ka na ilisod lagi ka na mangutan na nga ano maminaw sa tubag. Paminawan, ingong ka tama ka. Paminaw sa brad, paminaw sa brad. Oh. Paminawa ko sa akong tubag, ang akong giingon, nahimo kong tama tungod kay ang matuod nga iglesia nanudlo subay sa panabot sa nakasulat sa Biblia. Tia! Oh, maminaw ka. Nala. Sa Mateo 16:18. Sa man nga Mateo, yung silinga man ng gite? Tarungan na, saan Mateo? Brad, tarungan na Brad. Hello. Kaya din mo na manghod. Walay san dire. Hindi Iya. lang gitugang-dugang. Nga una kayo mabasa na isan. Nagpatuora mo. Amot ka na yung Biblia diya. Basta. Dire o, nalaw. Ano ka mo, na may Biblia? Inyo? Ikaw, na kay Biblia. Nangopia ra Kasi mga mga asa lagi ka ng Biblia. Nangopia ra mga Ano din ang Biblia? Nami Biblia, ipalit na mo. Palit eh. Come on, namalit mo. Kakalaban mo. Sige daw. Basahon na kong Mateo 16:18. Freedom of religion ta. Freedom of Mga religion. tawa na tani. Sige. Ano yung mabasa? Sultihan ko ikaw, Pedro.
Sino nagsabi nito? Ang ating Panginoon sa Kristo. Brad. Kitagaan ta kag katungod sa pagbasa. Ang imong pagbasa, diretso ang pagbasa, Brad, ayaw paghatag og tawagan ng imong komento. Basa lang. Ibasa ka na ko. Kay para tao kay basa. Kunya Oo. pagkaman, May diretso nasa. ang basa, diretso ang basa. Tamat ya. Og sultihan ko ikaw, Pedro. Ang nag-istorya ni si Kristo, ha? Ay, diretso man nagbasa. Ayaw, para Kabalo ko. sa tao. Kabalo ko kinsa istorya na. Anara. Sultihan ko ikaw, Pedro. At sa ibabaw ng batong ito, ay pagatukuron ko ang akong iglesia. Isa. Isa ng hadis. Imong gimemorize ba? Unsa man na imong gibasa? Binisaya o Tinagalog? Saya na eh. O yang imong imong magitagalog? Tagalog. Imong gibaba na. Bagakon ang gibasang Biblia Bisaya niya nga Tinagalog. Paminaw. Kinsa ang mamahan sa bakak ang yawa? Wala ko na maka. Unsa may binisaya sa itatayo ko. Sige daw. Ha? Tukuron ko ang akong iglesia. Anya, kamo na. Kinsa nagtukod sa iglesia? Si Manalo. Kinsa may tama? Kamo ang tama o ang Biblia? Si Manalo. Ingon ni Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Tubag. Sangin lang yung si Manalo. Tubag. Mr. Moderator, matubag na ako, Mr. Moderator. Ay, sa ako sa Tiwason. Okay, Brad, taas kayong imuhang, actually, kung imo nang basahon diretso, di ka mo komentaryo, man nakagbasa. Di, Pakamamariyo sa ako lang gitara. Brad. Ani, Brad. Sige, tubaga. Ani, Brad. Kuman ka na magbasa, nangutana ka na, Okay. utubag ng speaker. Sir, Okay, utubag. mo komento sa ko, sir, kadali. Ang gibasa niya, ni gamit og term nga iglesia, niya ila dayong giangkon. Busugot sa dili, naa na si presumption nga sila na. Kay ang term or pulong iglesia. Tama din ang baptist. Brad, nagtuo man siguro niya nga tong higala nga si Jigo nga tanang kiling-kiling ice cream na. Kanang giingon din na sa Biblia ang iglesia, wa mo'y labot. Kaya ang inyong pasuko ni sulti nga wa mo'y labot, anak. Kanang iglesia nga naa sa San Mateo 16:18, as far as history is concerned, kanang iglesia ha, Romano Katolikong simbahan, wa mo'y labot. Kay kanang inyo manggod, naa mag-rehistro manggod dire, na ko rehistro nila, kanang inyo manggod, kitawag og iglesia ni Kristo. Kini rehistro sa gobyerno niha, dili ni baka. Facts ni siya. 1960. Public document. O sige ingon din ni. United States of America, Philippine Islands. Giparehistro ang kining iyang pundo sa panahon pa nga ang tawagan ng Pilipinas gi-colonize sa Amerika. Office of the Division of Broadcast Patented Properties of Literature, Executive Office of Industrial Trademarks nga sa ato pagkaron maoning Securities and Exchange Commission. Applicant Felix Manalo. Kung sa iyang gi-apply about unipersonal corporation or the society called Iglesia ni Cristo. So kanang pundok nga iyang gipasakupan, korporasyon naginganlag Iglesia ni Cristo, nya pasanginlan si Cristo. Nya, sunod, unsa may artikulo nila that the said applicant Manalo appears before this office and respectfully declares atong binisayon nga ang maong aplikante nga si Manalo mianhi niining mong opisina og matinahurong nagpadayag that the said applicant Manalo nga ang maong aplikante nga si Manalo is the founder and present head of the society named Iglesia ni Cristo na mao ang magtutukod og kasamtangang ulo sa iglesia nga gitawag og Iglesia ni Cristo sa gobyerno ni. So kanang gibasa nimo sa San Mateo 16:18, wa mo'y labot ana kay kaning inyo gitukod nagpinoy. Diba? Tama sir, ato ang tawagan ng iparibatal siya. Dili prenatal ha, katong dito prenatal ba yung gisulti? Ribatal. Sige. Ang moderator may pangutan na, ayaw ko. 1 minute general rebuttal. Brad. Karon po kitag na simposyong mga magbuot sa rules. Magbuot mo sa rules.
Sige, mag 3 minutos ka pero papangutan ako. Sige okay Isa lang ka pangutana. O sige, isa ka pangutana. 3 minutos, magtulo ka pangutana. Isa ka minuto lang. Isa lang ka pangutana. Pwede ta ka tubagon. Brad, di. Lala. Brad. Pwede ko mangutana nimo pero nihangi man kanako nga 3 minutos. So panghiyo apo ko nga pangutana ako bisag duha. Isa. Sige, isa lang po ka minuto, Mr. Moderator. Di na ako mangutana. Kamu na lang dire. Sige, tahoso man yun mo. Ako pag yun na yung bintao sa Salamat naman din. Saling mo kay inyo ano. Sa pagkasayin niyo sa Iglesia ni Cristo. Mga tao, luoy kayo. Kasi luwi kayo, ikaw may Sunugon! Sunugon! Isog pa sa impyerno! Kinsa, si Manalo? Isog ka! Si Manalo! May sumbahon! Ano isog pa si Manalo? O sa kitag lang ni Manalo, Iglesia ni Cristo. Okay, tubag. Manubag mo. Niya. Si Manalo, wala lang kay nanodlo. Kung dili, nagtukod yun o iya ang pondo kompetensya sa giputukod ni Kristo. Baka ako si Manalo! Dako ng baka. Ikaduha, si Manalo nagtukod og iyang iglesia, iyang gipasagil kay Kristo. Baka akon si Manalo. Ikatulo, si Kristo nga nagtukod og iglesia, ipadala niya sa langit, ang sa inyo ipadala sa punta sa taan na Manila, disgrasya gid mo. Sige. 3 minutos. Duha ka pangutana. Hadlok mo na sila pangutanon. Kusog din sila mangutana, pero mahadlok na sila pangutanon. Dili ay. Kay kami manggod lahi, manggod mi. Kami mga Katoliko, pag maghimong ingon ani, tugutan namo nga mangutana, kutob sa ilang ginhawa, pangutana mo sakto. Pero sa ilahan lahi, papangutana nimo usa lang ka pangutana, papadaplinon ka na. Walang ila. O niya din pagin mo sugot nga pangutana o ng ilang ministro sa publiko. Gusto nila sa ilang simbahan. Nga naman kay anytime, pag pwede man luokon, pag human. Sige na, wala na to. Ana gina, pangasuklan ni mong yawa, muhawa yun. Niya. Nagyaw-yaw. Kita ka ng boxing, bitaw, si Pacquiao sa una o si Marquez. Nagbagulbol sa kilid. Pag human og boxing, dapat ang humana ang shadow. Na nagsyado pa human ang boxing.